yarn sa internet, face mask, kani siya nakuha na ko siya sa YouTube. Murag na curious ko sa iyahang pattern mong ako siyang gibuhat. So, tan-ahin mo complicated siya pero sayo na ra ay actually. So, kani atong tun-an karon magsugod na ta. Okay, so kana ta tong yarn. Yarn, okay. Yarn, and then ang hook. So, mag-violet sa karon. Right, start. So, kamao naman ta no maggunit sa yarn. Ayan, alright. So, chain ta og 38. Kamao man mag-chain og 38. So, 1, 2, yan na mag-chain ha. 3, mo gini pinaka-basic sa tanang crochet. Mag-chain sa jud ta una. Pila na to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 29, 30, 31. 38, yun. 38. Okay. So, kumuta na mo asa ko nagkuha ni ngayon sa Shopee na ko gipalit. Daghan siya mapalit dito. So, ano siya, na-inspire ko mag-crochet ulit kay nice kayo ang yarn. Actually, ma-inspire ko sa mga yarn. Kaya nice kayo siya, smooth kayo siya. Okay. And then, sugod na tama na tong base no, 38 ka stitch. Magduhag tag isa ka chain para makaadto ta sa second na row. Okay? Para maka-start sa second row, kailangan natin isa ka chain and then
lisod ko kung asa ko matanaw sa camera screen or diri sa akong trabaho. Kaya usahay din ako mapansin nga nag-blurred na day siya. Pero yan, naram na. Repetition naman ito na natong ginabuhat. So, kung nagkakalisod mo, balik lang ang video. Yan. Magtanaw-tanaw pod mo o ka na ano, kung naamoy mga gusto nga mga patterns, gusto nga buhaton nato, pwede ninyo i-comment lang below. Tan-awon nato na nga pattern. Okay? 38 ka single crochet. Yan. Mo ng first row. Second row is, so, pag adto na sa second row is ita ka chain stitch. Kung naman gusto nga pattern, i-comment lang below niya. Ito ng buhaton. Atong tunan ang pattern and then ngita tagwapong nga yarn. Kaya usahay ka nang naasa pattern. Dili siya available po dali sa ngita tagwapong no, ka nang available under sa tuwa. Makuha na to ang atong gusto nga result. Okay, third row ta. So, sa third row is single crochet ta 5. So, tanawa kung asa ko nagkuha, asa ko magsuot o musuot diri sa una lang. Isa lang ako nilang diri lang, okay? So, single crochet ta 5, 1. So, sa may effect aning kanang diri lang ta sa pika, singana na yung effect ngana na yung itsura. Kanang murag na yung ani siya. Pwede po nga duha itong himuon, pero gwapo man po niya siya design, nga naingana siya. Para design po niya. So, ito ita. Pila na to? 2. 3, 4, and then 5. Tapos, double crochet. Gawan niya. So, tulo ka buk na sa kong hook. Isulod na ako ang yarn dira sa tulo. Alright. And then, sulod. 4 atong buhaton na niya. So, okay. 4. So, nakasunod man mo no. Sunod is katunong may puff stitch na diri na banda. Kani na ta. Bato na ta ni. Okay. Oops. So, bato na to is kwatag yarn and then sulod ta sa ikaduha. Yan. So, duha na akong kuan, wala na ako nag-isahan, duha na siya kabuok. Okay, sulod to isa dire. Sulod dire. Tapos, okay, tanaw na ha. Kuha tag yarn. Sulod ta dire. Okay. Ay, hindi maklaro. Okay. Kuha tag yarn. Sulod dire. Asa ko nagsulod? Kani. Oo. Katong gibuhan na to gaina, di na to siya isulod. Okay? Kuhag yarn, sulod dire, kuhag yarn. Okay? Kuhag yarn, sulod dire, kuhag yarn. Kuhag yarn, sulod dire. Yan. So, katatlo na to siya gibuhat. Ano, ang tatlo. Alright. Gets, guys. So, kuha na po tag yarn. Yan. Ito sa ikaduha na po nga kuhan. Atong lakbangan og isa. Okay. Tapos, sulod. Sa duha lang na to siya sulod. Oops. Sa duha lang na to siya sulod. And then, sa tanan. Yan. Okay. See? Manatay isa, kapap,
H. Sunod. Kuha. 1, 2, and 3. Right? Kuha. Tapos 1, 2. Lakbag isa. Yan. Tapos kung yarn, sulod sa duha ka stitch. And then, isulod. Kada po kag yarn, isulod sa tanan. Yan. Okay. Tapos, lock. And then, balik lang ta. Buhatag 10 kay nga niya. May pagka-boring, no? So, usually, mahuman ako ni siya. Magsugod ko ani og kuan o himog like kaning kuan kaning face mask magpa-movie ko mamang usually magbuhat ko ani kanang nagatan-aw ko movie kay at least na ginakuri-kuri akong kamot imbis na pagkaon akong kuri-kurion maghimo na lang og face mask no kay makatambok man ang magsikaon hey. So, mahuman kong isa ka movie, sakto po, mahuman kong isa ka face mask. At least, di ba, productive akong pagtanaw-tanaw o movie. Yan. So, kamo po, habang nagatanaw mong salida, pwede rin mo magkuri-kuri. Honey. So, dili lang ka-concentrate sa ginayaw-yaw sa movie. Labi na o kanang Asian or other language kay dili man ka makatan-aw sa kuan sa subtitle, dili man ka magtan-aw sa ano, so dili nimo masabtan nimo gitan-aw. So, muna siya nga English lang ang tanawon. Kanang English lang po nga tanawon. Dira ra po ko magkuri-kuri. Di pa kaya habang ka music mo. Ana, pila na? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, 9. Last na ta. 10 lang tataman. 1, 2, and then, oops. 3. Okay? Sa 10, dili na ta maglakbang o isa tong like ginabuhat ato sa nakay ulat naman end naman ni siya. So, dili lang ta sa sunod. Yan. Kita ba? Meron to kayo. Same lang gihapon kag ina. Okay? Yan. So, 10. 10 na ka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And then, di ba, nakagay na kay 5 ka single crochet and then 4 ka double 5 ka single crochet na 4 ka double crochet. So, mapoy buhaton na to. Dire 4 ka double and then 5 ka single. Okay? So, dito rin ta sa isa. Kanilang ta. So, ito na to sa third. So, kuan lang ta. Single crochet lang ta tanan.
single crochet third row. So dapat pagkaman mo ano dire, dapat 38 ra gid na siya ka stitch. Okay? So nata sa 3, 4, 5, 6, 5. So diretso lang ta, dapat 38. So, mo na ni ang row 1 to 4. Uliton lang nato ning row 3 and 4. 5 more times para yan siya kadako. Okay? 1. Okay, so let's go. So mag fast forward lang ko niya. Okay. Nakabuhat na ko 1, 2, 3, 4, 5. 5 na tanan ka pop stitch. Hantod diri na lang ta kay kung halimbawa sobraan maghimo pa tag isa pa ka row sa pop stitch, magdako na kaayo ang iyang kuan, ang length niya. So murag dako na kaayo ang ang mask kani siya 6 ka buok lang ni siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 60 siya ka buok since ang atong yarn nga gamit ani is mas nipis siya compared aning atong ginagamit karon. So, lang siya. See, so siya mas nipis to siya. So 6 ka buok nga pop stitch akong atong gibuhat. So sa kani 5 lang kay para sakto lang po yung size. So nana ko sa last row. Dapat 30, since 38 ang ato ang pinakauna diri, dapat 38 pud ang mogawas diri. Okay? So mo na siya yung bilang permi. 1, 2, 33, 34, 35, 36, 37, 38. So, diri na ta sa ears. 1, 2, 3.
So, diri na to siya ibutang sa first nga. Diri na to siya isusok. Diri, kita ninyo ni. See this, see this. This one.
natin siya. Itago lang natin siya. Dili ra man niya makita. Mag-camouflage lang man siya, mag-camouflage. So, nagi mga teknik para matago ni siya, pero tago lang nato ni ana, okay. Pangitaan na to paraan. So, pwede naman siya. Hindi naman siya kata. Okay. Right. Yan. So, ito isa is tago lang natin. There.